Maayong adlaw kaninyong tanan ano sa kining inyong nga programa sa TV Palya.Argumento gipanguluhan ng gipangunahan sa Lay Catholic Apologist International Sir Argeseno uban ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron na panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong Katolika. Nakitay tagaan og reaksyon karon nga panahon nya kini actually dugen unta nako ni tawag ini nga tagaan og reaction pero tungod sa mga issues o sa mga topics nga makatlagbutho nga kinahanglan hinanali tagaan nato og paghatag og igong pagtin-aw so mo na nga na-delay or na-late nga to ang reaksyon niining maong gitawag og video. At the same time ato na siyang gitawag paminawon and after on that maghatag ta og komento sa iyahang mga punto nga gihatag and nga to ang tagaan og reaksyon niini usa ka pastoy sa gitawag og Seventh-day Adventist. So every argumento niya ato ang tubagon kay para at least matinaw sa mga tigpaminaw og tigtan-aw niining ato ang gitawag og programa. So ato nang paminawon then after on that maghatag ta og komento. Nako ni ang kunon nga ako'y nagsulat og kun dili tungod nako walay Biblia. Actually, yes. Sa tinuod lang, pwede nimo na ang kunon, pero mo na giingon nga claiming and proving are two different things. Lahi ng managlahi ng panag-angkon o gitawag o pagpamatuod. So kung moangkon ka, pwede kayo, imuha ng katungod nga moangkon ka. Pero proibahi una, nga kanang imong pag-angkon, tinuod, unya mag-provide ka, gitawag og ebidensya. Unya atong hinumduman nga ang Seventh-day Adventist Church, diin na asa ni nahimong nga pastoy, ang atong higala, nagitukod ra baya ni abtong 1863. So existido na ang balaang kasulatan kung gitawag og Biblia. So buti pasabot dili gyud makaangkon bisan pagkapila mo angkon. Bisan pagkamilyon mo ka beses mo angkon na kanang Biblia inyo na mahimo mong bakakon nganuman existido na ang Biblia una paning butho ang inyong pundok. Unlike sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, mga sir nga mga ma'am, yes, ni angkon siya, pero nag-provide siya evidence. Nag-provide siya ebidensya. Nga kanang maong gitawag og Biblia, siya responsable nga nagpagawas ni ana og nag-ingon nga kini tawagong Biblia og ang Biblia tuuhan nato nga pulong sa Dios. Bisan pagdili mabasa sa Biblia letra por letra kay mao kana ang gilatid sa kasaysayan ug mao kana ang gilatid sa kamatuoran nga ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana mao ay nagpagawas anang Biblia. So therefore siya ang tag-iya kay libro man na. Libro man na, di ba? Kay libro man na responsabling nagpagawas ana og ang responsabling nagpagawas ana mo na tag-iyaan ng libro. At the same time, siya ang interpreter ni anang maong kasulatana. So manatis ato ang gitawag og maklaro. Next point. Pero abi ninyo no, wala joy bisag usa na lang kalinya nga mabasa og kinsa nga pundok o relihiyon ang manag-iya niining Biblia. It is a fallacy of silence. Nga naman, tungod kay daghang mga butang nga dili mabasa sa Biblia apan nag-exist nga gitawag og kamatuoran. Bisan pag dili mabasa letra por letra sa balaang kasulatan ng Iglesia Katolika Apostolika Romana, maong tag-iya sa gitawag og balaang kasulatan. Nga naman kay number one, self-serving siya. Umingon siya ako tag-iya ini. Nga kabalo man siya nga siya responsabling tag-iya gyud ana. Di ba? Kinsa man pud ang iyahang kwan, kinsa man pud ang iyahang pahambugan kung baga. Nga si tag-iyaan ng balaang kasulatan. Seventh-day Adventist nga sa panahon nagipagawas ang balaang kasulatan or Biblia, wala pa may Seventh-day Adventist na nga panahon. Napagawas ang maong libro nga gitawag ng Biblia karon o gituwan sa mga Katoliko nga pulong sa Ginoo or pulong sa Dios ni abtong 4th century pa. Ang Seventh-day Adventist ni gawas 1863. So mo na nga dili gyud ka tawag ini makabasa nga naman kay for the first 1,000 years wala may laing Kristiyanong pundok ang nag-exist. Ang simbahang Katolika raman. So sa may purpose ko ng butangan pamanigihang gitawag og pangalan. Number two nga gitawag og punto. Dili gyud pwede nga butangan niya og pangalan kung kinsa tag-iyaan ng balaang kasulatan nga naman kay again ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga mao responsabling nagpagawas ana mao man ang gitukod ni Kristo. Dili man ang simbahang Katoliko dili man gitukod og Amerikano, dili man pareha sa Seventh-day Adventist nga gitukod og Amerikano. So mo na nga kung sakon pa ba kanang fallacious illogical argument kung baga kung may kagadi ka doon kay dili mabasa dili tinuod imbento ng protestante dili na gikan ni Ginoong Jesucristo. Next point. Kay bao ba mo og nganong wala gisulti sa Biblia
ug kinsa nga pundok ang tag-iya niini? Number 1, ang Biblia pulong sa Ginoo ug dili pinaagi sa kahago sa tao. Kunya, asa po na mabasa sa Biblia nga ang Biblia pulong sa Ginoo? Kinsa mang mga apostol o even ang atong Ginoong Jesucristo, nagsulti ba sila nga ang Biblia pulong sa Ginoo? Never gisulti sa Ginoong Jesucristo sa mga apostol nga ang Biblia pulong sa Ginoo. Pero sabi ninyo, Pastoy, kinsa nagsulti ana nga ang Biblia pulong sa Ginoo? Ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Muna kami mga Katoliko, bisan pagdili mabasa letra por letra, nituo mi nga ang Biblia pulong sa Ginoo tungod kay gitudlo ka na sa iglesyang gitukod sa ato ang Ginoong Jesucristo. Kung tama ang imong premise nga di ka motuo kay way mabasa sa Biblia kung kinsa tag-iya ana, subuti pasabot karon sa imong first point nga ang Biblia pulong sa Ginoo di man na mabasa sa Biblia letra por letra. Subuti pasabot imong gisungal ang imong kaugalingong argumento nga kung di mabasa di tinuod. Number 2 point sa first tawag ining argument niya nga ang Biblia pulong sa Dios. Wa may mga apostol nagtudlo nga ang Biblia pulong sa Dios. Wala may mga apostol. Again, ang simbahang Katoliko na nitudlo ana. Kanang Biblia, kanang libruha tawagong Biblia. Kanang libruhang gitawag og Biblia tawagon na or tuuhan sa mga Kristiyano. Kristiyano at the time, wapay Seventh-day Adventist ana. Tuuhan sa mga Kristiyano nga ang Biblia pulong sa Dios. So buti pasabot, tama ang baruganan sa Iglesia Katolika Apostolika Romana bisan pagdili mabasa tuuhan nga naman tungod kay nituo mi even gani ka mo nangopya mo nga ang Biblia pulong sa Dios bisan pagdili mabasa sa Biblia letra por letra. Mao man ang gitawag og point na. So karon ang akong question na nila kinsa pinagtudlo ninyo nga ang Biblia pulong sa Dios? Wa man na mabasa sa Biblia. Kung di mabasa sa Biblia, ang prinsipyo niyo dituuhan, pero ang pangutana nga nito umugbutang nga di mabasa. Next point. Ikaduha, kini nga kasulatan para sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Objectively, yes. Objectively, ang kasulatan para sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan, pero ang question, kinsa mga responsible nga motudlo mahitungod ana? Remember, libro na eh. Dili mo gawas ang libro kung walay responsableng magtutudlo anang libro ha. So karon, kinaaman ng libro ha, kinsa may responsableng nagpagawas ana? Kinsa may responsableng interpreter ana? Nga naman kay dili pwede ang tanang tao interpreter. Dili pwede ang tanang tao interpreter. Dili pwede nga ang tanan mahimong official ang iyang interpretation ni anang maong gitawag og libro. Wala pag Philippine Constitution. Ang Philippine Constitution alang na sa tanang mga Pilipino. Pero alang basta ang tanang Pilipino ba naa ba siya katungod nga mahimong official ang interpretation sa gitawag og maong libro? Dili. Ang Supreme Court ra ang makahimog final interpretation, final and executory. Same po sa Biblia. Ang Biblia mao na ang constitution of our faith. Pero ang question, kinsang interpreter? Seventh-day Adventist? Kalayo ras tinai. Natukod ang Seventh-day Adventist, existido na ang Biblia. Natukod ang Seventh-day Adventist 1863, niya pagkaman ang Biblia 4th century mo paggawas ng maong Biblia. So dili gud pwede nga ang Seventh-day Adventist mo interpreter ni anang maong scripture. Pwede sa mag-interpret pero dili official. Mabitaw nakabuang na inyong tawag ini nga pundok. Bisig unsa na lang inyong interpret anong nakasulat sa balaang kasulatan. So di gud mahitabo nga mahimo man kamo. So, tama, objectively yes, ang Biblia para sa tanang tao, pero dili ang tanan makahimo og official nga interpretation sa nakasulat sa Biblia. Only the church nga kung diin maoy tag-iya, honor ni anang maong Biblia maoy makasabot ni ana og makatudog, makahatag og official nga interpretation concerning what is written in the scripture. Okay? Next point. Ang ikatulo, aron walay tao nga hambugiro ug moingon sa kadaghanan, ako'y nagsulat og tag-iya sa kasulatan. Actually, dili man matawag nga hambugiro kung nagtug-ang kag tinuod, di ba? Mahimo lang hambugiro kung tawag ining mangangkon ka nya dili ikaw ang responsable nga nag-exist ni anang maong gitawag og libro ha. Ang hambugiro kanang mga tao ba nga bitaw nga bisag walay kagahom nga mag-interpret ni anang maong scripture, magpalumalo mag-interpret unya magtukod pagyud og ilahang kaugalingong sekta. Same sa gibuhat ni Ellen G. White ug sa iyang mga barkadang Amerikano.
Mo ng mga hambugiro. Pero ang samtegla sa Katolika, Apostolika, Romana, sadyang niingon siya, amo ning Biblia. Sadyang niingon siya, kining libro ha tawagong Biblia, kining libro ha tuuhan na to nga pulong sa Diyos, dili man na hinambog, kay mo man tinuod. Mo man kamatuuran. Mabitaw, dulan 1,500 katuig na ang nilabay. Gituuhan na sa tanang mga Kristiyano nga ang Biblia pulong sa Dios. Nga naman tungod kay ang simbahang Katolika ana ay authority, di lang kay simpleng human authority, kundi divine authority to teach and to interpret what is written in the scripture. Dili man na hinambog. May mo nang hinambog sa inyo, kay sulpot lang man mo. Muna sunod, maghatag-hatag ka ng tawag ng mga punto dapat. Sigurado yun nga, tama ang imuhang ihatag nga punto. Sa wala pa nakapag-follow sa itong mga pages, i-follow nyo itong mga pages, RJ Roland Sandro, Second TV, Apollo.Community page, Kuya Apollo page, and RJ's Vlog 2022. Pwede sa mag-send din ng Facebook stars. At also, sa itong mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, subscribe din yung itong mga channels, Dalay Catholic, Apologist, Interest Official, RJ Sandro, Second TV, Kuya Apologist TV, and the Barrio Kawayan Religious sa forum. O pwede sa mo mag-send din na o super sticker, super chats, and super thanks. And sa mga Katoliko nga gustong tabang sa itong program, pwede ninyong ipadala yung tabang support at gusto mga account numbers, nga nakaw sa mga screens, kana nagadagan ng information, o pwede sa mo mag-message sa itong page kung very mitan sa inyong pagpadala. Daghan kaayong salamat. Sa ngalan si Bok Pero, sa Tiyo Apollo.Community Panguluhan ng Ipangunahan sa Lay Catholic, Apologist International, sa mga kaubanan sa LCX na mga Katoliko nagasubaybay, nagkatabang, nagasuporta ng programa, kini yung ubos nga lagad o ison sa pagtong Katoliko Sir RJ Seno, temporaryong manamilit inyong bingon, Ecclesiam Servire, it fedim, Katolikam Defenderi. Maayong adlaw yung tanan. Ave Maria, Viva